Mangutan na ko ninyo. Kung mapriso ka tungod kinangawat ka, unya gibayran nimo pila ka tuig sa prisuhan. Karon nakalaya na ka. Lingkawas na ka sa prisuhan. Akong pangutan na, mangawat pa ba kag balik? Tanawa ha, nakasala ta tungod kay nakalapas ta sa balaod sa Dios. Ang silot sa atong pagpakasala mao ang kamatayon. Dili lang kay priso. Ang Ginoong Hesus giangkon niya tanan natong sala. Gisilutan siya og namatay tungod sa atong mga sala. So naluwas ta sa umaabot nga silot tungod sa gibuhat ni Hesus. Mao nay gitawag nga dakong grasya gikan sa Dios diri kanato. Now mao ni ang dili mo make sense. Namatay si Jesus tungod kay gibayran niya ang atong sala gumikan sa paglapas nato sa balaod, di ba? Ang atong sala maoy iyang gipapas, dili ang balaod. Now nganong muingon man sila nga giwagtang ni Jesus ang balaod diha sa iyang kamatayon? Kana perti jud ang sayupa. Ang balaod sa Dios ug ang grasya mag-uban jud na sila. Tungod sa grasya sa Dios, maong tumano na hinuon nato iyang mga sugo, dili na ta magpakasala ug balik. Dili aron maluwas kundi tungod kay giluwas ta niya.